Masadan. Dati lang timasida dito yung manain. Wow. Oh no! Kita mga kilaway. Dati kilawan. Ate tay si dami nga pangrabyan may nga lulutun ni timan ta di makalaon dati kaldero tabasit. Nagtutulog ng kabila kasi kahit. Luto kami ti pangrabyan may. Titi kakadwak. Brother nga bade. Brad Tirso, Paritiyong, ni Brad Ganulay. Tuti enmi. Purok kabanbantayan. Diyan kami kanot ti pat nga rabe. Ta makapagwat-wat man nga nasaya at tao kan pa. Iwas stress muna tayo mga kakabsat. Itadagit yung bilag ni nga bunog na yun. Itadagit yung bilag ni nga bunog. Datadatarabaw ti bato. Tinda jay. Naradjayan ti sako. Ado pa jay banda daya jay ko. Nagibatsan mi ti kalasikan mi diti bantay. Puro sakaw. Kasta ti biyan diti bantay hanggang mabalay nga albirok ti Gudson kada electric pan. Kada ka mosquitero dito puro sakaw. Masadan. Dati lang ti masida dito yung manain. Kita mga kilaway. Dati kilawan mo at kabunog jumping salad. Naman, kamay. Maganda yun. Tawag niyo ko yun. Check ko mga ano eh. Pagidaan dita. Pagidaan. Picho na ba iti tanam? Parang kami yung tulaw. Nagtulong mo ta. Nagtulong kay palaang. Maganda yun. Ngayon. Dan sa nagyatasa nga pa? Paling pagkanti sab-sabaw? Man tayo pa kakaruba mga best friend. Mapaka naman na yun makikita. Dati kami lamlambi ace, kabakaan. Surong din ang sila. One to mati masidat doon. Nakit yung tulon. Pumidot ak ti jumping salad. Mayroon. Marta gigop. Oy. Ipakat suday ta amok ang kanay. Pangmuti na ta. Atan pagpertuan. Prito yung aming yung mamaminsanay. Nagadog, si bulog nga ako ni. Hindi nga may tumusan. Oh.
Santayon kakapsat. Sila ko man natin tumakon.